Tip! Hoy, Tip! Suman niyo. Bungol magiging bataan eh. Ihatag sa dito ka JKB kay nakoy utang ato ba? Kinsa man di kuya. Way laing bro si Chucking naong diya ka ng pangag nga bulaw buhok. Basta muna na siya. Binang kwarta bi. Oh, yan ang kwarto. Kasi mawala na ha. Labi na. Ayak karon koy oy. Mo gani. Dakpa ang utot kino. Nabuang mas gol ka koy. Gila ay maga ka. Daot gyud. Kadaghag pwede buhaton. Kana pa yung dakpo ng utot. Aron malingaw gani kano. Mo ikalok istorya koy oy. Pagbulakaw na lang ko. Uy, klaro. Dakpan mga ganyan daw. Bro ay. Asa man ka to pangitaon si Jikoy eh. Bro si Chucky. Dah, kana kwarta bata oy. Uy, dong. Uy, si ato ya. Dagali yung kwarta dong. Hala, isa man ang bata kasturya ng Jikoy. Dagana bag kwarta anak. Gani ya, 5,000 oh. Yati. Tagay tag isa na dong bi. Gagmaom ni pasabot ko nga si Jikoy oh. Tipan ako ni. Sige, imuha na ni. Pero nakoy pabuhat sa imuha. Uy, kana bisag unsa. Buhaton ako na. Kini, malingaw jud ko ni. Awit bayot to. Imuha na ni. Ah, sa kadagandagag buhaton. Kana yung magpabait-bayot. Di ka, sayang ini. Ah, sige na lang. Ayay ka. Rugi pangortahan na niya ba? Oh, unsa ba may giwat mo? Rampa na. Ayatian, bataan yan. Patay, nagpabait-bayot na unsa naman si Jikoy. Di uto-uto, bata. Ako ay isang model. Naunsa naman na si Jikoy. Nagrampa-rampa naman na diha ah. Napay purma mo kargador sa palengke oh. Sus, Ginoo ko. Tumag kiguloy. Nawayon po kay ka. Sabi. Paman mo gitarog rampa oy. Unsa mani uy. Tagay sa kalibo dami barong ganahan ko. Oh, bro, tarong nga rampa ha. Dali argi mo to mga bata eh. Unya, okay na to? Murag nakulangan naman ko oy. Tira idog 60 dance be. Dati, bataan eh. Lasa niya? Oh yeah, daddy. Bukaang naman siguro si Jikoy nagsasayo. Unsa naman na siya nagsasayo naman noon? Tisabi. Loadan yung tanaw ko ni. Tawag ko nang be. Dati, bataan niya eh. Start twerking like Miley. Tuwara gipatwag pa. Sige pa. Correct pa. Start twerking Tama na like siguro dong oy kay basig makita kog lain tao diri ba ulaw kayo. Ay, sige. Luya na mo eh. Mo ning kwarto. Be. Isi mani. Sige, mato na kuya. Ay isa dong. Sige pangan nimo. Just call me. Utip. Dali argi kay ututuon bata oy. Tama. Naman utang si Damulag maningil sa ko. Ayo, Damulag! Oy! Uy! Jikoy! Uy, Damulag, naunta ko'y tuyo ba? Naunsa man imong porma ko'y luod man kay ka. Asa pagikan? Ay, nangwarta ra gud oy. Nangwarta niya inaani imong porma. Ay, siyempre, bahalag maulawan basta makwartahan. Diha jud ko believe nimo ba? Ay, lahi pa to Damulag ba? Atong utang unta nimo nga 5,000 ba? Maningil unta ko. Ha? Kasi maningil nga gibayaran ta naman ka. Sige, bayran. Kung wala pa mong kanibayad sa kuha. Kasi wala ko'y subago nung taga. Bag-or na ako gisugo kung bangod dito gipaadto na ko si Mua. Ha? Kasi mong mangod. Si Otip! Ha? Si Utip. Sige, pangan nimo? Just call me. Utip. Ay, Utip ay.